So hi, hello mga bayot. Nakagawas kog ahat mga bayot, gadala kong silopin o mura kog manguha og tinangkong ba or manguha og manghagdaw or manguha og kanang galay mga bayot. Moanto ko sa shop mga bayot kay mo palit ko og pan kay wala mi kalanon mga bayot. Gilanta nang akong ugangan. Dayon akong duha kagupa mga bayot. Tuwa sa ilaang tuwa sa warehouse sa kuang sa iyang kaluha mga bayot ng kumbana. Dayon mo nang ako ray hinggawas mga bayot. Akong gibilin si Karina sa iya ang lula kay bugnaw mga bayot. Tugnaw og ako siyang igawas og apil mo nang ako ray magdali-dali man hi aning shop mga bayot. Duol ka ni sa mga bayot. Igor ka mo palit og pan og kuan ni Karina tubig. Ora. Dali-dali ta mga bayot kanya buhilak daw ko ang binhi. Sila batong duha. Di ra ba ka